Magpakasalan ta siya. Ha? Oh, nagkomedya ka, no? Kaya no, diyang nanguyab ko nimo. Nagkomedya ba ko? Unsa? Nagkatawa ko kay nanumbalik sa akong pananaw tong reaksyon bitaw nimo sa una. Diyang nanguyab ko nimo. Nga mura bag nakuyawan sab ka. Kinsa bay motuo nimo, uy, nga manguyab ka nako nga usa ka single mom? O di sa ka motuo ron nga pakasalan tika. Junjun. Will you marry me, She? Kuan. Tando na, Ma, kay nitando naman ko. Ha? Dali ra gud, baby. Unsay? Dali ra gud. Ngano, Papa Junjun? Ese, ese. Ngano nagpapa naman ko kang Tito Junjun nimo? Ingon man si Tito Junjun nga siya na akong papa. Jun. Unsa gani ang gipangutana ni Papa Junjun nimo ganina? Nangutana ka kung musugot ba ko nga magkasal mong Mama Shirley. Unya, unsa may tubag nimo? Sugot kaayo. Hala, nihilak si Mama. Dili ba akong nag-aaway ni Mama Shirley nako, Papa Junjun, ha? Kinsa man diay? Ang tuko siguro. Ha? Ngano ang tuko man? Kay hadlok man siya og tuko. Ikaw yung anaka ka. Gibuking ko ay. Hadlok ni si Mama og tuko? Ni cry-cry man siya nga nakakita og tuko. Mahay man ang tuko be kay akong dakpon. Ha? Asa Di na? ka Asa na? mahadlok og tuko, Papa? Ah, di na lang kay para di na mohilak si Mama nimo. Asa man na be? Ay, hadlok ko day og tuko si Papa Junjun. Sige, lakaw dito. Balik sa imong giduhaan ha. Kay mag-istorya sa Miss Mama nimo. Kay wa para bakutan dua ini. Dakpa ang tuko, Papa Junjun, ha? Aron di na na mohilak si Mama. Oh, dakpo na akong tuko. Aron di na mahadlok si Mama nimo. Yay! Oh, ano nihilak man ka? Be, trapuhang luha, be. Nahibaw ka ba? Ngano nakahilak ko? Oh, nga naman. Tungod kay giampo o gipangayo ko sa Ginoo nga unta ang lalaki nga mohagad og pakasal nako unang magpropose sa akong anak. O kung makita ko na ka na lalakiha, siya na ang akong pakaslan. Ay, ay. So, yes? Unsa pa man diay nga ikaw naman ang akong giampo o gipangayo sa Ginoo. O Jun, musugot ko magpakasal na ta. Og salamat sa paghatag mo og amahan sa akong anak nga mao ikaw. Ha? Usa ka angkan ng daan ng imong pangasaw-unon, Junjun? Uy, wa na ba day lain, Jun? Kanang di na angkang daan? Oh. Unsa man ang dalagang pure ma, pa. Kung dili ka mao nga moatiman og di tinud-anay nga magmahal nako. Oh. Junjun, Jun, Jun. Si Shirley na nga ako pakaslan ma, pa. Bisan unsay mahitabo. Pipila ang may question ako kung nganong usa ka single mom ang gusto nako minyuan. Ang sama kang Shirley nga sukad pagkatao sa iyang anak, wa na gid mo patimaw ang amahan sa bata. Sagol kaluoy ang gibati kong pagmahal niya. Kay usa ka buutan og mapinanggaong babae ang gibinuangan o gibiyaan sa nakapamabdos niya. Wa gid maabot sa akong hunahuna nga magduduha sa pagpakasal kang Shirley. Ug tuod man, nakasal gid mi. Ug unya, kasal lang kita siya. O Jun, og salamat sa pagdawat mo nako og sa akong anak. Atong anak na siya. Giisip ko na nga akong anak ang imong anak. Salamat gud kaayo sa Ginoo nga niabot ka sa among kinabuhi. Kahilakon ba sa akong asawa, eh? Tapuhan ako yung mga luha, pinagi sa akong mga hawak. Ah. Unsa man ka, eh? Amaw ay parat kayo ng akong luha oy. Hagkan ba di mo akong mata? Amiw. Parat ko taon. Oh, kung dili ka mundang hilak din ha, oh, di sa kumundang kahok ka ng mga mata ha. Amiw. Oh, kana ba? Smile na. Abi paras makakita nga gipugusti ka sa pagpakasal mo nga mihilak ka. Di day pwede nga maghilak sa kalipay. Oh, pwede man. Apan, ala sa pasubrahi taon eh. Kay guba na kaya nang naong nimo oh. Unsa? Agay. Kapinog kinasian. Hibaw na kusbot, pasabot niya na. Dali, be. Oh, hoy! Gialsa mo ko nimo. Nagkabiro sa itong kasal. Ug nagkasabot siguro silang mama ug papa, ilang gilingaw si Baby Chinchin. Pakalukar ta. Unsa? I love you, Chin. Mahal ug mahal sab kaayo ti ka Chunchun. Chunchun. Unsa? Pwede ba guna, John John? O ganin ang pangutan ako pa, kung pwede ba na, nga ang akong apelyido na ang dadon sa anak ni Shirley. Murag lisura, ana. Kay apelyido man ka sa amahan anang bata ang gidaan, ah. Opa, apan wala ba ganun patimaw ang amahan ng bata ah? Sukad pagkatao niya. Lagi, apa na parehistro na maguna sa apelyido sa amahan. Aw, mahimo jud tingali na. Pero dako-dako jud ka gasto. Unya, may kagasto ka? Pa, Uy, dakon og gasto bay oy. Kay paagi man adopsyon. Adoption? Bali adakpo nimong bata ug murag mangayo man og consent sa iyang amahan. Labi na kay nagdaa siya apelyido. Unya, kay wala man gid mahibaw ang akong asawa kung hain na ang aman sa iyang anak. Wala man gid mo patimaw. Ha? Napamahal ko na sa bang bata nga anak sa kong asawa sa una niyang karelasyon. O gusto na kong himpito ng akong pagkaamahan niya, pinaagi sa pagpadako niya sa akong apelyido. Pero naglibog ko sa angay na akong buhaton. Kay nagdama gud ning bata sa apelyido gid sa iyang amahan. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Usa ka single mom ang akong napangasawa. Gusto unta nako nga magda sa akong apelyido ang iyang anak kay kasal naman gud mi. Posible ba na? Sa unsa man nga paagi? Tinuod bang ipaagi pa og adopsyon? Ikaduhang pangutana. Mga pila masab kaha ang magastoan ng adopsyon? Dako-dako ba? Ilabi na kay nagda kini karon sa apelyido sa iyang amahan? Dako-dako ba o gamay-gamay ra ang gasto? Kay wa naman magpakita ang amahan sa bata. Ikatulong pangutana, unsa man ang mga requirements nga gikinahanglan aron nga mapabalhin ko sa akong apelyido ang apelyido sa bata? Nagkinahanglan pa ba og consent sa iyang amahan? Unya unsaon man nga wa naman mi mahibaw ug asa na tarong tawhana nga miabandonar nila? Ikaupat og katapusan. Kung pananglit simba ko, mopakita og kalit ang amahan sa bata ug kuhaon niya ang iyang anak. Pwede ba siya makakuha sa bata tungod kay amahan man siya? Unsaon man namo sa pagpanalipod ang akong giila nga anak nga dili niya makuha? Mas maglisod ba niya siya kung magdanas akong apelyido ang bata? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Junjun. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga emotional nato nga mga problema, problema nato sa atoang mga legal nga mga dokumento, problema nato sa atoang mga karelasyon, sa atoang kaminyuon, sa atoang kapikas, sa atoang ka-live-in, problema baro nato sa atoang amahan, mga problema nato sa atoang karelasyon, higala, no, sa atoang so may mga crush-crush din ha. Okay, game. Ipadagi na inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atoang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Og kinsa man ni atong letter sender? Ato ang letter sender is from Dalaguete, Cebu. Tawgo nato sa pangalan nga si Junjun. Usa ka single mom ang iyahang gipakaslan kanis Junjun. Unya, gusto niya nga ipausab niya ang apelyido sa bata ngadto na sa iyang apelyido. Diin ang gidalang apelyido sa bata mao ang apelyido sa matuod niyang amahan or sa iyahang biological father. Okay, so mao niyang mga pangutana. Usa ka single mom ang ako ang napangasawa. Gusto ko unta nga magdala sa akong apelyido ang iyahang anak kay kasal naman mi. Posible ba? Sa unsang paagi? Tinuod bang ipaagi og adoption? Ay, pero let me just say this ha, for the record. Sa imo ha, Junjun, ato ang letter sender karong adlaw from Dalaguete, Cebu. I like you. I like you kaayos nga tanan. Kibaw ka nga no? Kay grabe kayo nimo ka-love ang imuhang asawa ug ang iyahang anak. Sana all. Sana all nga laki in ana pareha nimo, no, nga muhigugma mo na true love, no? Mao na, be like Junjun, no? Mga laki nga naminaw karon, hinaut unta nga kung pananglitan ng inyong makarelasyon, no, angkan or single mom, hindaot unta dawaton gud ninyo sila wholeheartedly, apil ang bata. And kani si Junjun, klaro kaayo nga pinangga kay niya gining bata kay iyang adapon. So, posible ba na ang question? Yes, it's possible and you are correct. Pinaagi gyud sa adoption. Wa may laing paagi nganuman dili manggod ikaw ang biological nga papa anang bataa. So, ang girecognize sa atoang balaod ug sa gobyerno based sa iyahang birth certificate, labi na kay gadalaman diay siya sa apelyido sa papa, is kung kinsa gyud to ang biological father ug naa sa iyaha gihatag ang katungod isip usa ka amahan. Now, naa may paagi wherein mabalhin ang katungod sa usa ka amahan ngadto sa laing amahan, and that is called adoption. And that is the only way nga pwede ninyo madala ang iyahang apelyido, and ang consequence ana, pasabton lang pud ti ka Jun, dili lang ang apelyido. Kung dili, mahimo na gyud siyang lehitimo or legitimate nga anak nimo. Kana nga moingon siya nga moingon ka nga legitimate, meaning to say, siya mismo mahimo nang manunod sa imuhang mga kabtangan, no? Kay legal man siya nga anak. Ikaduhang pangutana, mga pila man sad kaha ang magasto anang adoption? Dako-dako ba? Ilabi na kay nagdala kini karon sa apelyido sa iyahang amahan. Or dali o gamay-gamay ra nga gasto kay wala man na pakita ang amahan sa bata? Mauni ato ang problema, no? Because as far as I know, ang gasto ana depende kay magkinahanglan man tag serbisyo sa abogado. I am not sure kung mo qualify mo for public attorney's office, pero naa man pud tay mga abogado nga masturyahan nato nga mahangyo rasad nato, no, nga masturya nato ba later on, no, nga tigi-tigi lang ug ato pong hinay-hinayan ug bayad, no, para matiguman nato. Ang importante is masugdan na ninyo and naa na mo'y idea pila more or less ang magasto kay kinahanglan man gyud na og abogado. Now, ang ato ang procedure ani is that kinahanglan pud mo sa tabang og report from the DSWD. No, dili pwede nga walay DSWD kay kinahanglan man gud mo report ang social worker nga fit ka to be a father. Mag case study man na sila, child study report ang taga DSWD, no? So pwede na po na ninyo pahinay-hinayan na lang og kuha ang report sa DSWD saktang nagtigom pud mo sa serbisyo sa abogado para mas madali pud mo. And ang sunod nato nga pinakaimportante, kinahanglan nato malocate ang papa kay para mutugot siya nga ma makuha ang iyahang consent nga i-adopt na nimo ang maong bata, okay? Katulong pangutana, unsa man ang mga requirements nga gikinahanglan aron nga mapabalhin ko sa akong apelyido ang apelyido sa bata? Nagkinahanglan pa ba og consent sa iyang amahan? Natubag na nako, yes. Magkinahanglan kay dili man pwede kay, like I said, naa man guy katungod ang papa. Kay naa man ang iyahang pangan, no? Unya di-recognize pud siya sa papa kung ipirma gyud to didto, no, unless manggod kung anon mo na. Usahay kung dili gani gyud mo sure pa anang lakiha, kinahanglan gyud butangan gyud na natog anon kay para just in case, then ayaw lang, no, kay kung wa pud ta nagkinahanglan sa suporta sa bata, then kana. Pero or kinahanglan gyud ta kay para mo support siya, dapat maka-attach ang iyang responsibility, aw ibutang gyud nato ang pangan sa bata. Pero mo ni ang situation nato later on nga mahitabo nga kung maabot ang panahon nga parehas sa nahitabo aning Junjun, magkinahanglan gyud tas pagtugot sa biological nga papa kay siya man puy amahan. Ang effect man gud anang adoption is mawagtangan na kog katungod sa ako ang anak. Unya, ang akong anak wa na puy katungod diri nako. Mabugto ug maputol gyud ang relasyon sa biological nga parent, no, ngadto sa bata kay mahaihatag man na sa lain. No, in your case kani kang Junjun. Unya, unsaon man nga wa man mi mahibaw ug asa naturong tawhana nga ni abandonar na nila. Now, pwede po na nato pod nga i-appeal na lang siya sa KIHA, unya magposting ta, ipatawag siya, unya ang korte na mo'y mohukom nga angay na siya nga i-adopt and i-declare siya nga gi-abandon siya sa iyahang papa. Now, one of the requirements, no, sa adoption is proof sa imuhang income, ang inyuhang marriage certificate, pila ka tuig na mong nagpuyo, na mga picture siguro ninyo, but ang pinaka-importante gid ana, no, ang katong child study report sa social worker or sa taga DSWD. Unahan nagkuha. Ikaupat ug katapusan pangutana, kung pananglit simbako mo patimaw og kalit ang amahan sa bata ug kuhaon niyang iyahang anak, pwede ba siya makakuha sa bata tungod kay amahan man siya? Unsaon sad namo pagpanalipod ang akong giilan ng anak nga dili niya makuha? Mas maglisod ba unya siya kung magdala na sa akong apelyido ang bata? Okay. Ang bata is illegitimate nga anak sa imuhang asawa o katong sa biological nga papa. Di ka angay mabalaka, dili mo angay mabalaka tungod kay ang balaod nag-ingon nga kung pananglitan ang bata is an illegitimate child, ang kustodiya o ang parental authority naa gyud na sa inahan. Ang katungod sa amahan, visitorial rights ra. Kung dili mo tugot ang inahan nga naay joint custody sa iyaha, then dili gyud na mahitabo. So dili mo angay, wa pod siya'y katungod nga kuhaon ang bata ug dili mo obligado nga ihatag ang bata niya. Okay? So kana at least klaro ug di mo angay maguol ana. So dili na niya makuha ang bata. Now, maglisod ba unya siya kung magdala na siyang apelyido? Dili ra gyud kay maglisod. Mawagtanga na gyud siya og katungod if you will go through the legal process. Pero mo maniobra mo sa mga dokumento ug mahibaw-an na niya, pwede mo niyang makiha. Munang maingon gyud ko, no, munang I will always tell everyone and remind everyone nga ayaw gyud na ninyo maniobraha ang kanang mga dokumento or kanang mga yuta or kanang mga official records nato, mga birth certificate, kay pwede gyud tang masumbalikan ug makiha ana, no? Simulation of birth, simulation of kanang mga documents sa local civil registrar, that is a criminal offense. So I will always advise nga mo go through mo sa legal ug sakto nga proseso, which is adoption. Gasto man, pero wa man puy sama nga makatug tagtarong inig kagabi, di ta mapanguyawan kung kanus ana mo kalit og kanang tumaw ang kanang iyahang papa kay legal ug ang balaod mudapig man ninyo. So sunda ang sakto nga proseso. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naa moy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa atuang programa, kini ang akong suliran.